Usa ka madayaw nga adlaw sa tanang Dabawenyo, hilabi na sa atong mahigalang kugihan nga nagasubaybay sa atong programa. Kami mapasalamaton sanglit sa pipila ka bulan, wala kamoy undang sa pagsuporta kanamo. Ug tungod ani magpadayon kami sa paghatod sa mga butang nga angay ninyong masayran. Walay undang ang among pagpanuktok diya mismo sa inyong tagsa-tagsang panimalay aron ihatod kaninyo ang maayong balita nga nagpalambo sa inyong kinabuhi. Kini si Ching Amor, magkuyog-kuyog kita sa pagbisita sa inyong mga barangay aron atong masaksihan ang mga pagbago dinha sa inyong tagsa-tagsang komunidad. Ug kini ang inyong higala, Attorney Carlo Nograles, na nagatuo nga walay pili ang programang Puno sa Tatak sa Kalambuan. Busa tan-awa ang mga butang nga nagpahalipay sa atong mga katawhan dinhi lang sa Kongreso sa Barangay. Kining Crocodile Park ilado nga suruyanan ning Dakbayan ug proud ang Barangay Maa nga ani a kini nahimutang sa ila. Unsa pa ba ang atong makita ning barangaya? Tapad lang sa Davao River ang usa sa progresibo nga komunidad. Kining barangaya adunay kapin 90 ka tuig nga hapuno sa mga istorya sa pagbag-o ug dili mapugnan nga paglambo. Ang ngalan sa komunidad literal nga nagpasabot nga dry o uga. Kini walay lain kundili ang sikat nga Barangay Maa. With 986 hectares nga land area, ang kalapad sa Barangay Maa magsugod dinhi sa MacArthur Highway. Subay ang Maa Road ug lahos dinhi sa Diversion Road. Ang kadako sa Barangay Maa mao ang rason kung ngano dinhi napiling mopuyo sa kapin 45,000 ka mga lumulupyo. Sama sa ubang mga barangay, ang Barangay Maa gipamunuan sa usa ka barangay kapitan ug kini walay lain kung dili si Barangay Kapitan Loreto Laod Jr. Uban sa mga barangay kagawad, sila abtik sa paghatod og panerbisyo publiko sa 59 ka mga purok ug sityohanan nga gilakipan sa pipila ka mga tribo sama sa Mandaya, Kalagan, Maranao ug Lumad. Tuig 1950 nga formal nga giila ang Maa isip usa ka barangay. Ug sukad niadto, wala nay hupay ang mga pagbag-o nga nahitabo sa komunidad. Sa pagkakaron, adunay 22 ka mga subdivisions sa lugar, 15 ka mga preschools, 6 nga mga elementary schools, ug 4 ka mga high schools. Ang kaimtang nato sa education nato dire sa Barangay Maa, malambuon yun. Tungod aning ginpasingugda sa ato ang Speaker of the House, ang scholarship nga gina-award niya sa mga estudyante nga dili makasugakod mo patuon ang mga ginikana nila. Daghan kitay college scholars diri sa Maa. So sa maingon ko, 369 scholars ang nasponsoran ni First Congressman, Speaker of the House, Boy Nograles. Inubanan sa iyahang anak nga maabtikon si Attorney Carlo Nograles. Ang ilang barangay hall nahimutang dinhi sa tunga nga bahin sa Maa Road ug tapad niini ang ilang health center. Makaingon ta nga progressive ang Maa kay luwas pa nga naa kami mga tambal diri. Ang pagpalit na mog tambal depende sa among doktor dinha nga na-assign diri sa City Health Office. So nagpalit kami tambal, libre ka na ginapanghatag namo sa mga katawhan. Pero ang among mga tambal dili man kumpleto kay gakumpra raman mi sa murang gamot. Naay mga tambal nga mga mahalon among gina-refer sa CIMAP. Kada padala namo didto kaluoy sa mahal nga Dios, wala gyud nagabalik nga wala sila mahatagi og tambal. Nahimutang sa barangay ang dili na maihap nga mga commercial establishments nga nagahatod og lain-laing mga services sa komunidad, sama sa mga grocery stores, gasoline stations, massage parlors, restaurants ug mga function halls. Pipila lang sa mga sikat nga dapit dinhi sa Maa, ang University of Mindanao, ang Matina Town Square, ang inila nga suruyanan, ang NCCC Mall of Davao, ang sikat nga motorist hotel dinhi sa Maa Road, ang Davao City Jail, ang Woodridge Subdivision, ang printing press ug opisina sa Philippine Daily Inquirer, apil na ang APM Advertising Agency, ang maanindot nga Gap Farm ug ang makalingaw nga field trip destination, ang Crocodile Park.
Ato pang ilhon ang nawong sa barangay sa pagpadayon sa Kongreso sa Barangay. Ang sikat nga disaster rescue team sa MAA mo'y usa sa most wanted ning barangaya. At ang ikini sa pagbalik sa Kongreso sa Barangay. Mayang adlaw, ug welcome sa sunod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang distribution sa mga libreng PhilHealth cards sa 3,000 ka indigent families natong lumulupyo dinhi sa 1st District sa Davao City. Kining libre nga PhilHealth para sa indigent families nato sakop lang gihapon sa Oplan Kalusugan Program ni Speaker Boy Nograles. Kundi nagahatag kita og libreng health insurance coverage para sa atong mga kabus nga mapamilya aron dili sila magkaproblema ug galing magkasakit man sila. Kining PhilHealth cards para sa atong mga beneficiaries atong gina-renew kini matag tuig kay para yearly ang coverage sa health insurance para sa atong mga pamilyang kabus. Ako dako kay kog kalipay nga tagaan ko ni Carlo nga Nograles ug PhilHealth. Pasalamat ug dako nga mauna niyang kuan karon sa mga pobre. Ug magkato naglakop sa atong programa. Kini si Atty. Carlo Nograles. Magkita-kita na punta sunod semana dinhi lang sa Tatak K. Sa kalapad sa Barangay MAA, giigo dinhi ang kapin 45,000 ka mga lumulupyo. Tanan malaumon sa pag-atubang sa mga pang-adlaw-adlaw nga buluhaton sa tagsa-tagsang panimalay ug sa mga nagkadaiyang dapit sa trabaho. Apan dili nato maingon nga sa tanang higayon luwas ang atong mga higala dinhi sa Barangay MAA sa mga panghitabo nga wala sa atong mga kamot. Dinhi sa Barangay MAA nahiluna ang duha ka national highways, ang Diversion Road ug ang MAA Road, kung diin nagbarog sa isig kakilid sa mga dagkong kalsada ang mga daghang panimalay. Aduna pod mga subdivisions nga gitukod sa mga bakilid nga bungtod. Sakop usab sa Barangay MAA ang mga komunidad nga ginatawag nga informal dwellings. Ang mga panimalay dinhi dapita kadaghanan gama sa coco lumber ug kawayan. Kini nga mga kahimtang nagdungag lang sa dako nga posibilidad sa mga mahitabuay nga mga disgrasya. Ana ang peligro sa pagbangga sa mga sakyanan, mga pagbaha, pagdahili sa yuta ug mga dagko nga sunog. Tungod ani, nakitaan sa panggamhanan sa barangay nga kinahanglan nga hinanali ang pagtubag ug pagresponde sa mga aksidente dinhi sa ilang barangay. Maunang sa pangusog sa barangay, namugna ang ilang sarili nga Disaster and Emergency Rescue Team. Ug ang tawag nila ani, ang MAA Cares. Kung ang barangay MAA Community Assistance and Rescue for Emergency Services. Sa among pagbisita sa barangay, personal namo nga gisusi kung unsa kaandam ang atong rescue team dinhi sa MAA. Apan kami, ilang mas napabilib kaysa among nakita ang mga miyembro sa MAA Cares kadaghanan mga batanon nga nagpangidaron og 14 pataas og sa motuong og sa dili usa sa ilang mga team leaders nagpangidaron lang og 17 anyos. Ako day si Rui Vanaret, taga MAA Rapod. Nag-eskwela day ko ron, estudyante, first year college sa course nga CSDP. Kasali ko ka barangay MAA Cares, membro din sa grupo namo. Nagsugod ko sa age of 13. Karon isaw ka team leader og may skills nako, isaw ka basic life trainer, firefighting, and WASAR trainer, water search and rescue trainer. Ang MAA Cares dili lang nagsilbi isip usa ka disaster rescue team. Usa pod kini ka lugar aron maghatod og libre nga pagbansay-bansay sa mga kabatan-unan sa mga first aid procedures. Tungod ani, mahalayo na ang mga kabatan-unan sa pag-apil sa mga gangs o pag-abang sa mga dili maayong bisyo. Sa amo ang kinahanglan jud nga mag-participate ning ato mga kabatan-unan ani ato ang rescue team kay isa sa tanan kay daghan og activity ang saguniang kabataan nga ginakandak nga naiuban nga mogawas diri sa MAA nga kinahanglan pud mi og kanang murag rescue team kay kung magkinaunsa man naay dayon-dayon nga mutabang sa amoa. Kana jud sila mostly ana ang mga kanang gipaapil diha sa kanang rescue team except sa kaning MAA National High School Disaster Action Team.